Hi guys! Busy na kaayo sila. Si Jennifer, make-upan na ni Margel. Nga atong i-check si Mother Maratas. Wow, so very donya. Gold si Mother. Then silver gold. Yan si Auntie Mercy. Outfit chick. Outfit chick. Dirita ka saysay. Pagka-Koreano. Pagka-baog kay napilok ni saysay. Sana all na lang jud sila. Iya, si Dintoy. Nang lipstick na ka? Okay na. Ya si Tata Dani. Ya si Mr. Gingayan. Busy si Mr. Gingayan para sa kuan niya sound. Kay wala may kuryente dito sa bukid. Ambot lang og mobalik na ba. Karon kay pagika na mo. Wala pa joy kuryente. Uy, lipstick na si Mother. Nya dira nga akong gown. Sana all na lang jud. Si Ondoy. Hi sa Ondoy di. Oh, hi guys. Ama si Jinjin Dani. Uban di kasimbahan? Oh, si Jinjin, si Utik. Kami ni Utik karon mag-orient pa mi sa tupad. Maunang tanawon lang ni namo unya og maka-exit ba mi unya. Si Janjan, ready na ang yahang make-up. Ang nag-make-up ni Janjan si Mergel. Oh, dama. Magagwapo. Tama lang. Kani yung isa na di kasal. Basin kani. Bitaw guys, busy na kaayo sila niya. Si MG Dani. Niya ang diri pud sad sa gawas. Busy na pud sad sila Dani. Ang mga pag-umangko ni Nestor. Papa ni Nestor, ready na. Nya si Ate Dani gimik-upan na pud. Mama ni Nestor gimik-upan. Diri busy na kayo ang make-up diri. Kumana si Chichi og make-up, si Riluna na lang. Nya si Koreana human na di? Ay wala pa si Koreana na human og make-up. Di apa? Naunsa man ni imong kuan, mura man ni boring ni imong agoy. Wala di ni kuan, wala di ni na maklos din sa likod. Kay maana man makita imong tutoy mimi. Nya si Rosemary Dani. Diara si Rosemary. Siya pud ang nag make-up diri sa gawas. Wala oy. Nya karon kay naa lagi orient sa tupad adto sa ko dito sa orient sa tupad. Then mo exit na lang siguro dahil ko unya para makaadto ko sa simbahan. Kay ang orient sa tupad alas 9 man unya alas 10 man ang kuan. Alas 10 man ang kanaang kasal. Ikaw, you're so very late, jud kayo. Usab na mga sandal dana ni ako dana. Kulang na na tare. Sandal ko no. Kulang na na tare. Tigil nimo nga yung kabaw. Ay Migi, dalon na ka. Nya si Migi Dani, ay pagkagwapa ni Migi. Di ba? Indot ang idahang mga sanina. Ako po do. Oh, di ba? Look at lang. Sama si Mother Marites nga. Tabis. Asa ba ito ang sulpong? Bitaw guys, adto na ko sa Orient. Nasuko si Maring Inday kay wala gikuha siya sa make-up ko no. Na, sorry jud kay Maring. Dili man kay man mo ingon. Dili bitaw. Kay ngano giuban ka biya kagabi iha unya karon agmahay-mahay ka. Ayaw lagi pag-ingon kagabi. Wala ilabot ang gabi og karon. Kay para didto na dahil magsugod unta pag make-up. Kabisi ba nimo? Oh, nya karon asam Dili ta lagi paingon. mabiyaan si Papa magudili na ako mabiyaan guys kay wala man si Mama gabi ibaya. Aw kay dito man siya yaili nagkatulog da. Nya karon kay tupad man lagi nya moadto na ko dito kay Orient na ginuko alas 9 ra ba maring unya unsa na oras maring. Sayang bayasad ang kuan sa tupad unya. Si Nestor ay i-check sa nato na ni si Nestor di kay murag diya diri ang mga kuan nada rin si Nestor. Hi guys, good morning. Nice sounds. Nice sounds. Ya kauban ni Nestor sa trabaho. Uy, pagkagwapo gisa kong pag-umangkon. Tuara si Rimon. Ya naisa dani. Pag-umangkon ni Nestor or igaga ni Nestor? Gagaw. Ay, gagaw ni Nestor. Kani dili na ni igon sa ni Nestor. Asa ni Asa liwat, asa liwat. Punsutan na. Nagiguan. Dito na ging. Wa pa man tara ka ilis.
Wa ka duty karon? Oo, absent ko karon. Sige, te. Agtupad sa ko kay gihak orient ra ba ko sayang kayo. Ag-exit lagi ko unya pag mahuman na perma unsa dito. Kay para makaapas ko dito sa simbahan kay natunog man sad ang orient kay ato sa ni kuanon ang orient kay kwarta na ni aday kusog kaing hangin diri sa amo nya busy pa sila sa kuan kanaang pag-ilis nya diretso nako adto nako sa munisipyo. Orient man karon ako motor tora na ako gibilin dito kay wa man ko ka helmet munisipyo ta. Basin linya na pud sad ni siya. Dani lang ko. Dera Uy, salamat ha. Di ana ta sa kuan munisipyo ambot ug unsa ba ni linya na pud sad siguro ni. Linya gid ay sad tan-awara. Sao na lang ni. Nara ni si Ryan nga usa sa ni sa palahubog. Ay, to na to. Amigo ni Mario. Dahil sa kuludo. Di ana ko diri sa kuan sa Orient sa Tupad. Nya, diri ang silingan, ikit na adani. Naman kayo. Kay murag grasya na ni siya. Nagami pang palit ni Mario sa Akong gawin. Anak ni Ma'am Nila. nagami pang palit ni Mario sa kuan, lungnek. Lumnik lagi agod ang kagabaan ni siya. Kani siya guys. Nabali yang kilidani kay nakuan sa Manubila. Kay hamba. Ugugman. Mo tanawa. Mario. Bagay na Mario. Layo pa kayo akong linya guys. Unya, nagsugod na siguro dito sa simbahan. Ambot lang kung makaapas pa makuan ni. Napadangan kayo. No, sa oras. Nagsugod na adto. Tara, daghan ka ayog jud. Unang hapit na. Alas 9:30 kapin. Diretso na dayon ko karon sa simbahan. Ato na ko sa simbahan kay kung sa na oras. Nakasakay na ko sa trike cab, paingon na ta sa simbahan. May gani kay nakaperma na ko. Pero mubalik pa ko dito kay naapay permahan para sa Doli. Nya daligyat ra ang atong video dito. Kay mubalik pa ta dito sa Orient. Diyan ako sa simbahan, unya si Marie Inday. Timing po. Kasi pag-abot si Marie Inday. Ala pagka-sexy, ginoo ko ang Hills Bayot. Ala, pagka-sosyalan, Marie Inday. Yutots na yutots ka. Nya, may gani kay wala pa nagsugod. Timing kaayo. Agpas diya Maring. Nada ni si Mimi. Uy, pagkagwapa ni Mimi, oh. Di ada ni si Bintoy, sila tanan. Di ana diri guys. Hello, si Ganjan. Oh. Atong i-check ang gown ni Janice. Si Papa Dani na O na na guys. Si Ganjan. Ganjan. Andito po. Ya, ang diri pud na side atong anaon si Miggy Dani oh. Mga gwapa ka. Unta kanunay na ikasal no. Para kanunay gwapa. O di ara. Mga maninoy ko. Ang gawa ni Janice. Di ara guys.
si Auntie Adoracion. Siya karon dito ang mag kuan sa katong galagala. Ang sa Muna karon na dito. Gani mo niyo ko may ay si Nestor og si Janjan magkumpisal sila karon. Si Nestor ang nag-una niya, si Janjan to padiha sa gawas. Ato sa ko sa kuan munisipyo kay magperma ko dito kay napakoy wala na permahan sa duli. Nya si Klingkling akong gisakyan. Kay si Klingkling po diyang Mother Earth nagninang pod ni Janjan. Unahon sakto na ako dito kay sayang pod. Kuan ra ba na Kling? Isa, pila na kasako bugas? Duha? Isa. Oh, ya, sayang kayo og dili na to buha. Diyan na ta sa munisipyo. Before mo magtrabaho, mag-picture. So, kanang bukapan yung area, picture na ninyo. And then, during, kung nagtrabaho na mo, mag-picture yapon mo. So, pwede na mo mamalihog siyang kauban na picturean mo. Grabe ka gubot kayo, guys. JP, nasabot mo sa instruction, tawag sa lima ayaw, pagpapirma kung Lima. Ay, sa mo papupirma. Oh, 5.